Ita, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Mami, nagkasang ti panang-panaw mon kada kami. Kaili da kao na yan, Mami. Jilin, balasang ko. Adoy, intimplaan ka iti gatas mo. Agatas ka, sakbay amaturog kawan. Agyaman na kiyaya. Inumom amin day tawan. Kaya't mo tayalaan ka iti tinapay mo. Saanan, Yaya? Yaya, itatanatayan ni Mami. Pangasiyo ko matasan na kami apampanawan ka ni Manong ko, Mark. Saan? Apay kumapanawan kayo. Katamukmat amas kasapulan nyo ti serbisyok ita. Tawanan day di Mami yo. Agyaman ako na, Yaya. Among matasan kayo nasabsabali kada kami. Tamani po dubing kami. Da kayo tinang tartaripato kada kami. Tadakat nga rod trabaho ni Mami, edi. Wen, nagbakbaketak abalasang gapu kada kayo. At da edi mayata mga sawa kanyak. Nga mas pinilik ti pagrebengak kada kayo. Tana kasing singpet na edi Mami yo kanyak. Agyaman na Yaya. Iso adi kay madanagan. Saan kay to apanawan apulos, Jilin? Pagserbihan kayo, aging gat kabailak. Diyak pa'y nagsweldo, Yaya. Iso nga orayon nyo, ti sweldo yo. Wen, Mark. Kinuan gayam. Pakilabam to man tay kabarbaro abagkan kawis ko. Diyak kaya ti angot na. Iso alabaam. Wen, ikam iti ado a fabric conditioner. Wen, Barok. Sige tarumarak. Mangan kayon ton. Tamanganak itiruar. Saan dakon nga orayan? No kasta? Saan anang tad ni Manong iti pakitsendayo, Yaya? Saan? Saan kanupay mo't anagsweldo? Anya? Ay, jak mo't lang amin makasapulan iti panggadak, Yaya. Sana bale. Ta makasapul kan tulat ta. At dapay mo't kwartak. Gimata nga kiti si daan ta. Anusan ta pay laang ti itlog kandilata, ah. Da isumutlat magatang di ta store. Ay, ala, pasensya kayo, Yaya. Kababain pa'y kit din kada kayo. Da kayon tagas-gastos para itikanan tayo. Ngambayan nyo, tano makasapulak iti trabaho. Bayadak to amin nga. Ay na, saan mo na panunutan day ta? Basit laba nagdayta, Jilin. Ala, mabitlaang tagawa ko nuwan tamangantan. Santa kanon nga urayan ni Manong mo. Tamangan to kanon ni Jarwan. Mangan ka lang, Mary. Di kag babain. Mark, kanayon tamangan iti restaurant. Ngamji kapsat mo ngay. Nangangatan. Ay na. Ado ti makan ni Jibalay. Makamuda mo tin ang agluto iti kananda. Adamot jay yayaming agluto. Wan, awan trabaho di kabsat mo. Saan ka di? Mangiti ikaw talangan iti kananda. Saanan, Mary? Mangantakit din. Di mon panunutin di kabsat ko. Tado ti makan ni Jibalay. Mangantakit din, Mary. Ay. Uwan gayam. Kasano ngay? Agdin nata na. Mark, saan tapay mo ta nagkasar? Maudin na ita kasar. Tagurnong tapay iti pagkasar ta. Bastag din natan. Tapno saan da ka na maagaw kanya, Mary. Iawid ka ni Jibalay mi. Uwan? Sige, makamuka, Mark. Agnaudin dito'y balay ni Mary, Jilin. Ha? Saan kayo pa nagkasar, Manong? Saanin ta kasar-kasar, ading? Anya? No adda maurnong mi apagkasar mi. Agkasar kamin to. Ngam no awan maurnong. Oray saanin. Agdin na kami latan.
Anya? Sana bali, nasingpit ni Mary. Patyak ang makaawat da jay. Ha? Imbis agastusin nga ipakan ka dagiti tao. Urnungan kit ni. Isu asi ka Jilin. Agawa am tagsapol iti trabaho. Tapno makatulong ka mo iti magastos dito balay. Jak kabailan no siyak amin. Kasanon nagsikugton ni Mary. Nakarkaron na marigata na. Dagiti bayad ti bills dito balay. Sweldo ti yaya. Paggatang iti bagas, kanda dumapay. Sige, Manong. Di ka mandanagan. Barang makastre ka kung iti trabaho. Kat makatulong akmeten ka dagiti magastos dito balay. Nay, nagunag mo day taasan na ayan. Balasang ka. Yaya, saan na ka naawat iti trabaho? Ala, saan abalay taubing kapay? Saan ka mapukawan iti namnama? Kaungat nakmanan ni Manong numaamuan na saan na ka naawat iti trabaho. Ay, kat ilawlawag mo Talaga siguro asana para kan ka na at trabaho. Yaya, lalabit, at dapat agurure sa bali at trabaho para kan ka. Di ka agkaan at taubing ka pa imat. Ni Manong ti sana makaawat, yaya. Sapay naglaing agpangag no daduma. Ba nagapakasaksaktak. Ala, awawatam latan ti kabsat mo. Kasla di ka nairwam ken ni Manong mo. Kasya talaga ati panagniw-ngiwat na. Iso pasensya am latan. Tulungan ka ngaglaban, nana. Ay na, panawan nak dito yan, Mary. Siya kon, tanay, malamisan ka. Tulungan kayo, nana. Kasi kayo man. Oh, Mary. Apeng adda ka dita. Ay, sus. Tumakder ka ditan. Taniyaya ti makaam mo ditan. Masikog ka. Ang mga numalamisan ka. Huwag mo't ngamin, Mary. Ala, panawan nak dito yan. Ala, ingka ginanan, Mary. Aywanam ti sigog mo. Diyak kayat nga dadakis ang mapasamak iti agbalintong anak ta. Sige nga ron, Mark. Yaya. Masikog ni Mary. Masapulo yornong ti pagpas ngayon to. Kain ado ti babayada nga utang ko. So di ka pala makasweldo ita, yaya. Ha? Ay, nagrigat laki din na ti biyang. Eksakto lang amin ti sweldo. Kurang pa. Din tumulong di kabsat ko. Sige, okay lang. Nairuamak mo na sana masusweldoan, barok. Kanawan mo ti paggastusak. Libre amin ti kanak dito'y balayaw. Iso nga okay lang. Ang daman kanawan ti swildok. Ayos lata. Ang yaman na, yaya. Man nakaawat ka talaga. Pasensya ka na. Ikararag mo abumak na. Tapno masweldoan ka, yaya. Ala, kasanungatan. Agsakit kayo mata niya. No kaano mat nga umadayo akon. Isumot ti panagsakit yun. Ay na, agimbagak tumitlaang. Agandad ka itiya adayo Nuapay mo't kami na masapol nga gabrod ka. Ado mo't ti mabalin mo master kandi ti pagilyan tayo. Kasapulan, yaya. Tapno makatulong akon iti kabsat ko. No adaman trabaho ang masapulak dito Awan mo't permanente. Isa padasak tigasat ko iti balasiw taaw. Anyamot ten. Sumangpit da tao, awan pa'y naluto amakan. Ay na, pasensya ka, Mark. Maulawak nga minatumakder. Kung nasakit doon ay tisikit ko. Kunak nga'y karigatak tiyag trabaho nga talaga ajak kabailan. No kastamot ladi kan makatrabaho. Agawid ka na di probinsya ayo, yaya. Ay, Awan mo't langan ti may tulong mo. Iso pumanaw ka. aniya. Lading itag yaya. Ngam saan ka amasikaso dito balay. Iso asa pulam dagiti kakabagya medyo lugar yo. Tagkamang kakadakwada. Tapnod na mga sikaso kin ka. Pasensya kan, yaya. Awagak man ti kabsat ko. Saan arumbang tinaramid na iti yayami?
Andita, nagringan iti bangir alinya. Hello? Hello, Manong. Api-api na panaw mo ti yaya ta di tabalay. Sa dino ayon tayan na ita. Ay na, Jilin. Saan mo kabagyan, dayjay? Di ka lang na asyan matan kan kwa na, Manong. Arig na maikadwan nga inata. Adumit siguro ti kabagyan na, jay lugar da. Jak maasikaso. Tamumod nga dan anak mi iti asawa. Itatasaan na makatrabaho ni yaya. Pinapanaw mon. Anya ka matan, Manong. Pauitan nak man kayo di iti kwartam. Tani, ado ti babayada. Tulungan mo ti ka anak ka ma. Mangtid ka iti gatang iti gatas. Kawes, kandad dumapay. Tani, kanayon kami ang maibusan iti kwarta. Nang runa kat private school ti pagadadalan ti ka anak ka. Kita akto, Manong. Adang amin ginatang ko alote. Katjak pa nabayadan amin. Kahit di na kon pauitan, kasta ka di. Imutan na ko nakabsat mo, Jilin. Sana kasta, Manong. Ngamno ka dagitoy. Jak pa'y lang makapawit. Sige, saan no saan? Manipod ita. Di kan pakibiyangan. Basta di nakmatan pakibiyangan. Di ka ibingayan iti tawid ta iti day di mami. Kukwak amin na jay. Total, siyak tinakainaganan amin na sa nikwana. Di kan ibingayan, Jilin. Anya? Hello? Manong? Talaga sa bali ti ugali ti kapsat ko. Nang runa no maipapanan iti kwarta. Kita mo ti house inlet ng ilaklakok, tatawan. Magustuhan ka di matlaan. Napintas ti lokasyon to'y balay mo, Mark. Magusto. Sige, tatawan. Gatangom nga ro din. Kahit pag naidan yun ngay, no ilako mo da ito'y, Mark. Komporminto na, tata. Saan mo na problemahin da ita? Problemak da itan. O anya, gatangom mo yun na saan? Ibagam na di mo kaya. No, may kontak ko iti sa balay. Ras nga minti panangilakok, tata. Tani, kasapulak ti kwarta. Sige, gatangog nga ro da. Hello, Manong. Apay nga ngayon lakom matan ti balay. Ne, apay? Agreklamo ka, Jilin? Kukwak mo dayjay balaya. Ha? Siyak, tinainagan iti dayjay. Isunga dakarbanga ka mangilako iti dayjay. Wan ngam sayang. Pag naadan yung arudan nga iti pamilyam. Ano, gumatang ka kadi iti sa balay? Saan? Nangina ti balay ditoy. Gastusin mi mutla nga. Tani, awan makukwarta may. Anya? Kat pag naadan yung arudan. Mangkita kami iti pagabangan may. Anya? Sige, tani, rumor kami bay. Ipasyar mi ti anak may. Bye. Bye. Una yan. Kas jay lakalaka na kanimanong ti panangilakonan iti balay mi. Mark, mangtid ka man iti kwarta. Tagbayad ti anak ti pagadalan. Anyamot te. Kwarta la ka na yun mo ti. Bagbagam may Mary. Anya nga ron, kat amamat nga awan trabaho. Ay no kastamod lang nga gawid kayo na di probinsya. Ikuyog mo dagiti anak ta. Anya? Maestrisa nga panpanuno. Awan lakad. Siyak amin. Di ka pa'y makatulong may. O sige, yawit ko nga ro dagiti anak ti probinsya. No kasta ti kayat mo. Weng! Ngam nawan may pauwit ko akwarta. Mawatam ko ma. Tanay, agbaybayadak iti abang nitoy. Agawit tayo nga min ti probinsya. Ije tayo ngagnaan. Aglako tayo langan. Agisursuro tayo tagduduman at hanggang prutas. Anya? Paglakkunak iti kakasta? Kababain. Saanin? Basta batiak ditoy. Da kayo lang ti agawid. Anya ngay, Mark. Agsingira ka niti abang. Talo a bulan ay nadi ka nakabayad iti utang mau. Awan pa'y kwarta. Tata. Ay, no kastamot laeng. Pumanaw ka dito'y balay ka. Uray di mon bayadan ti utang mau. Basta pumanaw kan. Tado, ti mayat nga gabang dito'y. Maasik ako makanyak. Tata. Awanin ti amok apapanan. Sininaan na kong ti asawa. Nakiasawa ni ti sabali. Awan bibiyang ka. No nakiasawa iti sabali ti asawa.
Basol mo mutla nga, tapabaya ka mo't ngamin nga asawa. Tata, Lading itag, ngam kinaasyan kan iti mano abulan. Napigsa ka pa'y Mike, agsapol ka iti trabaho ma. awan mo't nga ro ti mangawat kanyak, tata. Ta-overage sak ka nun. Ay, saan ko a problema daytan? Basta pumanaw kan, Mark. Pangaasim ko ma. Maulaw at talaga. Tugawak man pailaang dito sa sidewalk. Kaya't ko ti mapan nagpa-check up. Ngam awan kwartak. Anay. Mark! Ay na! Mark! Sika ka di daytan! Iyaya. Si Bibiyag kapay. Ay, unay kan! Ti amom na taya kon! Ay na! Kaasi ti apaw na pigsak pa ititawon ko ang nasurok nga ite. Ay sos! Apay ngay alim makay kan kimutong ka! Anyat na pasamak ka! Kasla ka mo pimpi manan! Laglakayan ti rupa mo! Iyaya. Pakawanan na ko ba? Ay na! Lipat mo tinapalabas! Awan kanyak day jayon, si kamot. Iyaya. Tulungan na ko, ma. Nasagit ti tiyan ko. Maulawak. Nakapsutak. Ay sus! Napusyaw ka mga agpaysaw! Ay, malala! Ta, mapantay sa ospital! Kumusta kan, Manong Mark? Jilin, ading ko. Si Mangput ka, manipod abroad. Wan, sinapsapul ka, Manong. Diyak mo tipang sapulakan ka. Tipang kuntakakan ka. Awan cellphone ko, ading. Kakaasi at nagdisdis kita riti ka na. Manong, apay ngamin, anya tinararamid mo. Naimbag nga ruta nakita na kaniyaya. Kaya't mo asawan. Iso tinang kontakin ka. Agnanaid niyaya iji balay ko, Manong. Idi simang putak manipod abroad. Sinurot ko niyaya iji lugar da. Kat inayabak nga agnaid iji balay ko. Anya? Nukasta? Adan balay mo? Ading ko? Adan, Manong. Kaasi ti Diyos. Nakaipundara kiti pinagpatakdar ko iti balay. Agpaimbag ka, tagawid kanton iti balay. Mabainak ko, ma. Papuskula kon ate ropa. Ading ko. Wait, pakawanan na ko, ma. Gapot naman naging bubuko dak. Mababainak unay kinkan. Ading ko. Agkabsat ta, Manong. Awan di sabaling agsinaranay. No saan adata? Agyaman na nagsaya at kaunay akabsat. Awan nasaya at ngaitdan, tiki naman naging bubukod, kan kinagamrod. Dakas titungpal mo, no kasta ti aramid mo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.